Paso National High School. Official number 3. Ang National High School. Aduna kani istorya mahitungod sa usa ka lungsod. Lungsod nga gitawag og Tabang. Sa unang panahon sa atong katigulangan, sa dili pa nila sugdan ang pagpananom, ila una kining pahinungdan og usa ka pag-ampo. Pag-ampo para sa libsog nga pagtubo sa mga tanom ug maayong pag-ani. Kay kini maoy usa nga gituhaan nila og panginabuhi. Apan sa dihang adunay pundok sa mga tao nga miputol sa mga kahoy, nga gitanom sa atong mga katigulangan, nga mauhuntay usa sa dakong kabilin nila dinhi kanato. Kalit nga gisukod ang atong pag-ampo. Adunay pagsulay sa panahon nga dili nato malikayan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Adunay usa ka trahedya nga nahitabo. Linog ug pagdahili sa yuta nga mao'y hinungdan sa pagkaangol sa mga tao sa lungsod sa Tabangon. Ang hinungdan niini mao ang pagputol sa mga dagkong kahoy. Apan wala nawagtangan ug paglaom sa kinabuhi ug pagsalig sa kahitasaan ng mga tao sa Tabangon. Sila nag-ampo, nangaliya ug nangamuyo sa milagrosong bata nga mahigugmaon ug mapasayloon. Si Senyor Santo Niño, busa, gilamdagan ng ilang tagsa-tagsang hunahuna para ipaabot kanila ang importansya sa mga tanom ug kahoy sa atong palibot. Ug tungod sa ilang hugot ug timos nga pag-ampo sa balaang bata, inubanan sa pagtinabangay ug pagkahiusa, sila ang pinganta ang kinaiyahan, kalambuan para sa katawhan. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Contingent number 3, your time starts now. Thank you.
Iyahan mo kami para ikaw ang dalang sa kulot ng parang kahayag sa tangit ng salita.